ang kinaiya ni Santa Monica modelo natong tanan unsaon paglimpyo ang atong kalag. Ang timailhan sa tao nga hugaw o kasing-kasing, hugaw sad na siyag binuhatan, ligay mong tupad ing na limpyo kag kasing-kasing. Matan-a ba? Unya, kung ang atong kasing-kasing gani hugaw, nya sige tag panglimpyos gawas, maproblema ta. Nga naman, ma-stress kita kay ang tuburan sa kahugaw, dili man kaning sa gawas, di aman sa sulod. Sige bag, ana ba? Sige buga og hugaw niya, di ni mo limpyuhan, ang gawas ray imong limpyuhan. Mura kag nagsawd og tubig kanang ni agas ang imong atop pag-uwan, sige kag sawd diri silong, sige sag agas. So sulbara usa ang sinugdanan diin gagikan ang maong kahugaw. Muna si Monica, limpyo man siya kasing-kasing, na timingan nga ang iyang bana si Patricios ug usas iyang mga anak si Agustin hugaw kayo kasing-kasing. Unsa may gibuhat ni Monica, gasige ra siyag ampo nya hilak. Ang nigawas sa iyang binuhatan ba, ampo og hilak nya gasigig higugma, gasigig alagad sa iyang bana og sa iyang anak nga si Agustin. Nindot no? Saman, ganahan mo mabuhat ani? Kana bang imong anak musuyop, di ra ka masuko, magsige ra kag hilak og ampo nya higugma. Saban, di mo muyaw-yaw. Imong bana kusog kaing mga bit, sugarol kayo, bunogon pa ka, igo ra jud ka mo hilak, ampo o nya higugma. Saban, mutuman mo ana dili. Mingaw man. Una, sa atong unang pagbasa, si San Pablo ni-remind sa taga Tesalonica, ingon siya diri, kaning pag-anhis Ginoo, gitagna-tagna man ni, nangahadlok mo ani. Ayaw mong kahadlok sa pag-anhis Ginoo nga matapos ng kalibutan, kay dili ni moabot basta dili pa mahitabo ang katapusang pag-alsa sa tigibutang dire. Dili pa mahitabo ang mutong asan kay ang maong adlaw dili moabot kun dili pa mahitabo ang katapusang pag-alsa batok sa Dios og dili pa motungha ang taong yawanon nagitagana alang sa impyerno. Mauna nga matod pa niya diri, ang maayong balita nagihatag kanha ninyo unya ang modeling ni Hesukristo mao gyud atong sintrohon. Di ta anang katapusas kalibutan or kamatayon, kay buhaton man gid na, mahitabo man gid na, pero kuan ra man na external, kanang mamatay nato lawas ra. Ang gusto gyud ni San Pablo nga ang mga magtotoo magtan-aw gyud sa kasing-kasing, ilabang gihuptan ang maayong balita, ang ebanghelyo ni Kristo sa ilang kasing-kasing, kay mao man ay dili malangkat sa yawa. Kining kalibutan pwede ra man iglangkaton, kanang imong balay pwede ra kag hinginlan diha, kanang imong bahandi sa usa lang kapag pamilok, usahay kalit lang nagkawa, kanang imong tupad way siguro ugma wa na ina imong tupad, ina ako di jud ko manigurog na apaka ugma, ina bitaw
Nya og kana mo'y atong sigihag sentro, limpyuhan ang balay, limpyuhan ang ato dihang lawas. Nya nalimot na ta ang ato dihang kasing-kasing, wa na di magkupot sa balaang kasulatan sa Ebanghelyos Ginoo. Wa na. Mao na nay pinakahugaw. Kay inigabot sa Ginoo matud pa sa atong tubag sa Salmo, moabot ang Ginoo aron maghukom sa yuta. Unsaon ta niya paghukom? Iyang tan-awon ang atong mga tagsa-tagsa ka binuhatan. Nya sa ako nang gikaingon, ang hugaw nga kasing-kasing hugaw sad og binuhatan. Dinis Pilipinas naataroy giatubang nga kagubot. Ang mga kapulisan way hunong sa pagsigig atake anang naang lugar nga gitawag og Kingdom of Jesus Christ, lugar sa mga katawhan ni Pastor Kibuloy. Ang ila diha limpyuhan nila kay ilang giakyos si Pastor Apollo Kibuloy o pipila ka mga kauban nga mga hugaw, mga kriminal naghimog sa laod sa atong nasod ug sa katawhan. Mao nang ilang gipangita kay ilag yung kuhaon ning tuburan sa hugaw para sa mga kapulisan nga mao si Pastor Apollo Kibuloy. Lingiya imong tupad ing na motuo ka nga limpyo ang mga pulis. Ing na ba? Ing na motuo ka nga limpyo ang mga pulis. Kay kun manglimpyo ka sa kahugawan sa imong isig katao, nya ikaw sad nga naghimo ana numero 1 sa kang hugaw, ang resulta hugaw. Mao na ron ang resulta, mga civilians nangamatay, mga inosenteng mga tao nangatruma, karon na nag-antos na ang mga tao dito nga mga inosente, mga tao nga nagsunod sa pagtulunan sa Ginoo nga ilang gituhuan. Di ko moingong parihat ag pagtuo nila kay Katoliko man ta. Sila di man na sila Katoliko. Pero ang ako bang punto ba, ang ilang genuine nga pagtuo sama sa atong pagtuong Katoliko, kung moabot ang panahon nga di na sa tatuhuan o niya maghuna-huna na sa ning atong kapulisan o kaning atong mga leader sa nasod nga hugaw ang mga pari o niya atakiho na sa mi pangitaon mi kay ila ng prisohon or ila bakhang patyon nya kung di mi makitaan kamong nanimba dinhi maomoy sana bombahan anang tirgas kamo maoy pagawason sa inyong Pinoyanan, di na mo pasudlon. Unsa man na limpyo pa ng paagiha o hugaw? Kamo nalay hukom na. Nya kung pulos hugaw ang maglinimpyuhay mo resulta ginas kagubot. Kagubot nga makaguba o makapatay sa hinimo sa Ginoo. Sama pananglit sa atong lawas. Muna nanay nangamatay dito sa mga sakop ni Kibuloy o niya nanasay na nga damage nga mga properties, nga silo nga mga kasing-kasing o hunahuna sa atong mga leader sa nasod, nagkakuan na, kabangi na, ambot og asa ginikotob. Klaro kayo nga ang gigamit paglimpyo ang hugaw nga kasing-kasing. Sama ni Santa Monica ang iyang gigamit paglimpyo sa iyang bana o sa iyang anak, ang iyang pagampo, ang iyang paghilak o ang iyang maalagarong gugma. Pagkanindot og resulta, ang pagano niyang bana si Patricios na convert, na bunyagan, nituos Ginoo niya namatay. Wa mamatay nga pagano. Si Agustin nga portig yung daghanag bisyo, labi na ning sexual immoralities nga iyang gi-engage og maayo. Pagkaedad og mga 31 ba to, 32 anyos, nakaamgo og nadutlan sa maong mga pagampo ni Monica og nisulod
sa di lang Katoliko nga pagtuo ni sulod pagyus pagkapari. Namatay si Monica dito sa Ostia, gikan sila sa Milan, balik sa ilang lugar sa Tagaste sa Africa. Nasakit, nahilantan ang iyang mama, kuyog sila ni Agustin o ang iyang brother ni Agustin. Si Monica nisulti ngadto ni Agustin og sa iyang igsoon nga pasagdi lang ko ninyong mamatay kaysa tinud-anay wala na koy gihuna-huna nga naa pa koy purpose aning kalibutana. Kay ang akong number 1 nga pangandoy nga ikaw, Agustin, mahimo lang unta kang Catholic Christian. Katoliko ba? Sama sad sa iyang gituhuan. Kana ra gyud akong pangandoy, pero karon nahibaw nako nga ikaw mo alagad pagyud sa Ginoo isip pare. Wala na koy pangayoon pas Ginoo. Masabot ana, wala na akong hahanapin pa. Ngilingi ay mong tupad. Ingna naa pa kay gihanap-hanap. Orang imo bakang pananaw mo'y hanap-hanap na. Napa ba mo'y gipangita? Napa? Kung naapa tay gipangita, pasabot ana ang kasing-kasing nato dili limpyo. Si Monica kay limpyo man kay siya kasing-kasing sa dihang ni takod na ang kalimpyo ngadto siyang isig katao, labi na gid siyang anak. Kontento na kay siya. Gitawag to og perfect satisfaction ang iyang gibati. Karon siging pangita ang mga pulis ni Kibuloy hangtod na lang ato akong nabatian sa live news kaganiha, ila nang bombahan ang underground sa eskwelahan karon, magsugod bang klase karon, ilang bombahan kay naa ako no dito'y bunker unsa na kana murabag space ba dito slawom nga nakita silang detektor nga way agianan. Way agianan, wa sila makita nga unsa sa na ilang detektor nga makadetek nga naa dito'y chamber o niya di man kadetek og asang agianan. Ila kunong bombahan di mabungkag na astang eskwelahan, no? Unsa kay buhaton sa atong mga human rights advocates ani nga mga bata ma-deprive na, basig mo ingon sila nga mas importante ang purpose sa mga pulis kaysa purpose sa pag-educate o pag-take care sa mga bata. Posible sad, pero wa na mag-igo sa siging pangita sa hugaw. Pero murabag ikaw ba na kay balay, nangita ka sa hugaw sa imong balay, nya gubo nimo ang imong mga bungbong, ang imong mga salog, imong bombahan aron makita nimong hugaw. Sakto ka na. Pamatyo nimong mga tao nga nagpalibot diha nga imong giakyos nga nagdepinsa kunuhay sa usa ka kriminal nga akyos dili pasad ka ng convicted, akyos pa lang nya imo na silang ipanish, imo na silang pamatyon ang uban. Dili pa gyud maluoy, wa gani gyud declaration nga kaning nangamatay karon, kaning nangasamdan karon, kaning nangatrauma karon, tulubagon ni nato, wa gani na nga declaration, way kaluoy. Sakto ka na, mamalandong ka tayo. Mao na mga bunga ni sa atong hugaw nga kasing-kasing. Parihagod sa nahitabo sa laing nasod, Hamas, Israel, Ukraine, Russia, sige silang gubat daghan na kaigda nga matay mga tao aron lang kunuhay pagpatunhay sa ilang gitawag og hustisya o kaangayan. Pero sa ilang pagpatunhay sa hustisya kaangayan, nangamatay ang mga inosente nga mga tao, mga civilians. Nangaguba ang mga infrastructures nga gihaguan aron mapuslanon sa katilingban. Hasta mga balay nangaguba, eskwelahan, hospital nangaguba. Sakto pa kahani. Mauna ni ang bunga kung ang manglimpyo sa atong katilingban, mga hugaw kasing-kasing. Nagikatapusan nga lingi. Ing na sugod karon limpyuhin na ng imong kasing-kasing. Ing na.
So good karon, limpyuhin na ng imong kasing-kasing. Kaya ang resulta, pareha sa atong mga santos, limpyo kasing-kasing, sa mas gibuhat ni Mother Teresa of Calcutta, ang mga bulingon og naong, mga bulingon og lawas, mga masakiton, hasta paganing gipangud ang lawas, gilimpyuhan ni Mother Teresa og sa iyang mga kauban, nangalimpyo ang lawas, nangalimpyo sad ang kasing-kasing. Si St. Francis of Assisi, nga limpyo kasing-kasing, nalimpyuhan niya ang mga taong na nag-away og nihari ang kalinaw. Daghang mga santos nga atong modelo sa atong simbahan. Hasta gani si San Agustin, nahugaw kaniadto, ang iyang kasing-kasing, niingon din siya, my heart has been restless until it rests in you. O gikan ato, iya na diyong gipromote ang paglimpyos kasing-kasing nga karon ang mga Agustino na to mga kaparian, OER, kanang atong OAD, kaning atong USA, kanang Gadadya, Santo Niño, pagkadaghan sa ilang nabuhat nga paglimpyo sa katilingban sa tibuok kalibutan, bunga sa nag-awas-awas nga kalimpyo sa kasing-kasing ni Agustin. Mao na siyang tinuod. Dinis ato, daghan mang muanhi dinhi, moingon din sila, Pader, limpyo kayo inyong grounds, limpyo kayo inyong simbahan. Limpyo ba? Limpyo? Nganong nalimpyo man ni siya? Secret.